Hi guys! Welcome back to Probinsya ng Vlogger. So karon mag-share ko ninyo guys kung saan pagkamaog sauce sa siomai, sa kikiam, tempura, mga fishball, o mga etc. nga pwede ninyo i-sauce. So let's get started in washing our ahos and bombay. Day, hugas na day. So, di ako karon sa among kusina. So, you can see. Okay, Okay, thank you everyone. So, karon maga-slice na ta sa atong mag-slice na ta guys sa atong ahos ug bombay. So magkuha sa dito sudlanan. Ito yung atong pinaka kay mas lami ang sauce kung naani. So guys, ingali ang hapon kay makaparating kami ito guys. So ayun atong hapon kay ang nakalindot sa quarantine guys kanang enhance pagi mo skill sa pagluluto or talent ba sa pagluto. Kaya ko banha ay grabe banha ang mahugas guys, banha dito mahugas ang tanaw sa vlog wala ko mga tanaw. So atong i-slice ang atong onion. Shout out ni Mike na taga-onion. Shout out yet. Nalakas akong vlog yet. So, atin si Jan hiluan into dagmay yun. Sama na gusto mong height, damay. Charlan, joke, ay tapos niya ko. Oh my god. Kuhaan mo ko, 5-1. Okay, kaya ni atang garlic. So, gagmayan na po na to. Sama sa mga height ninyo yung gagmay. Pero gamayat dyan, bilib dyan ko, naghano. Diba yet? Naghan mo ko an yet. Tando ay yet. Karon kinahanglan na atay kaha nga hinlo. So karon butane ra akong gamit guys. Kay ang butane napaka Okay, so init na ang atong kaha. Magbutang sa okay, shout out sa mong silingan. Si Jane. Jane, sali ka na Jane. So, oil, mantika. Karon jo guys, pagatong mantika. Panas siya kaadyo init. So guys, init na ng atong ang kaha, ang oil. Sunod atong itang ang atong garlic. Kami mag-igo kung saan itong gustong unahon. Gusto mo ng oil, gabi guys. Ang pinaka-importante butang sa paggama oil. So, next, atong butang ang Onion. okay. Salat. So, atong huwatan o. Diyan na guys. Hati kasi dyan mag-golden brown. Then, sunod na ito yung butang anag. So, tara na ito pipsak guys. Kami tapos o. Sila na ito. Ito kadaghan na yung pipsak. So, daw, dili ka agad sa pagkakas na ito. Sunod na, kurawon. So, ang next na ito butang ay sa unting asin. Sa unting asin guys. Tansya-tansya ng mga kamot. Kailangan mga expert. Tansya-tansya sa kamot.
kaunting asukal para magsimbagay ng alat o tamis. So, i-mix na i-mix. I-mix na siya. So guys, huwag kalimut sa pag-subscribe. Probinsyang vlogger. Wow. Wow. Ano ang ating sauce? So, kung gusto mo, pwede pa na sigabutangan sa sili, pero muna to guys, humana ang atong sauce, humana atong cooking vlog sa muna dito, humana ang atong pagama ang sauce guys, kamo na magtansya laka kung gusto ka lang nag-asin, gusto ka lang siyang butang kasi kay naan na ninyo kung sa inyong kalamion. So pwede nyo siya sauce na to siomay, tempura, kikiam, mga fishballs, yun. So guys, thank you for watching this cooking vlog of mine. So, huwag kalimut sa pag-subscribe sa Probinsyang Vlogger. So, bye guys!